ka sa mundong ginagalawa. Ang buhay mo ngayon may katiyakan. Huwag may kailangan tumawag sa Kanya. Siya ang kasagutan magpakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag kapiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa itong programang ang pulong mo kinabuhi. Mahanaw ang tanan Dalaygon ang Dios nga naghatag ka nato kadaugan o kalampusan labos sa tanan padayon nagatiman o nagkamuma sa matagusan nato ka mga kinabuhi matag Pinoy anan. Dalaygon ang Dios nga kanunay nagtubag sa atong mga hangyo o kanunay naghatag sa atong mga gipangayo. Nagmalampuson o nagmadaugon kita tungod na sa pag-atiman sa Dios sa atong kinabuhi. O dili nato kalimtan o dili nato pakyason ang mga buluhaton diha sa atong pagpangalagad sa Dios. Usa sa mga buluhaton nga gikinahanglan na gyud nato nga ipadayon maugyod ang pagpasalamat uban ang kinasingkasing natong pagdaig pagpasidungog sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Sa ato nga pagsugod ni nimong programa, ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat ug ako kamong gidasig gihangyo sa paglitok og mga pagdaig. Ayaw kalimti ang pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing a Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa mga kagagahom. Dios nga maoy naghatag kanamo kadaugan. Nagproteksyon sa matagusan namo kakinabuhi. Di nagtagbo usab sa tanan nga among gikinahanglan. Aniya kami o Dios nagkahiusa sa pagpasalamat kanimo. Sa mga panalangin nga imong gipasinati kanamo. Sa kusog nga imong gihatag ug sa mayong panglawas nga imong gipasinati sa tibok adlaw sa among kinabuhi. Gikan sa among pagbangon hangtod nining taknaa, nabati namo o Dios ang imong pag-uban, ang imong pagproteksyon, ang imong pagpanalipod. Wala gayoy nakulang ang imong pag-atiman. Padayon kami nga nagmadaugon, nagmalampusan tungod sa imuhang pagkamayo sa among kinabuhi. Amahan dawata o Dios among mga pagdahay, dawata o Dios sa among pagpasalamat kanimo. Ug niya na usab kami amahan aron sa pagpaminaw na usab sa imong mga pulong, pagdawat sa imong mga mensahe ug pagtupag salig sa imong mga pamaagi. Salamat o Dios nga imo kaming gihatagag kasing-kasing nga madinawaton, matinuohon, labaw sa tanan mapailubon ug mapaubsanon sa pagpangalagad namo kanimo. Amahan niya kami o Dios aron sa pagkatuon na usab sa imong mga pulong, pag-inambitay na usab sa mga mensahe nga among nakatunan aron sa pagdasig paglig-on sa matag usa sa pagpadayon namo sa pag-alagad kanimo. Wala mi mahimo kun wala ka. Nanginahanglan mi kanunay sa imong pagpangulo kanamo. Amahan Dios sa makagagahom,
Amo na usab nga gipangayo nga imo na usab nga ipabot ngadto sa ako mga kaigsunan ang imong walay puas nga panalangin. Ang imuhang presensya mabati na usab sa matag Pinoy-anan nga naminaw kanimo ning dawat sa imo mga mensahe. Amahan mo abot usab ngadto kanila ang kumpletong kaayuhan. Mga panalangin nga imong gianda mo lay makakawat niini. Mabati usab nila ang imong pagkamatinud-anon kay imo masilang gihimong matinud-anon sa imong mga pulong. Salamat Ginoo nga unsa may among nasinatian, masinatian usab amahan sa ako mga kaigsunan. Kung giunsa mo kami pag-atiman, kung giunsa mo kami pag-amuman, imo usab kining ipasinati sa ako mga kaigsunan. Amahan Dios nga makagagahaw mamong isalig diha kanimo ang amo karon nga panag-uban. I-bless na usab kami sa imong mga pulong. I-bless na usab kami sa imong mga mensahe. Among ihalad, among isalig diha kanimo ang among kinabuhi. Diha lamang kanimo o Dios ang tanang mga pagdaig, pagpasalamat, dungog himaya alang lamang kanimo, para lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, dalaygon ng Dios magpanalangin kanimo. Inay mong tapad, ang Dios magpanalangin kanimo ni ining taknaa. Ang Dios magalig-on kanimo og naa kanunay ang kalipay og labaw sa tanan katagbawan. Mayong gabi sa tanang naminaw sa ato ang programa pinaagi sa ato ang mga FM station 11.3 nga nano ka diri sa sitio Kaluktugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyog. Good evening sa tanan nga nakatune ina sa ilahang mga transistor radio. Dial 11.3. Way lain naglanog-lanog sa kabukiran nga naghisgot sa pulong sa Dios nga mao'y maghatod kanato sa ihang mga saad. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Ilabi na sa mga kaigsunan nato nga nakasud na diri sa ato ang pakiguban nga naghatod na usab sa mga mensahe uban sa mga request awit makalangit ug mga pangutana. Kung doon na mo'y mga pangutana mga kaigsunan, pwede ra gyud ninyong ipabot diri sa ato nga panaguban ug ang Dios magpanalangin kanimo. Mayong gabi ni Akira Manukan, matod pa, maayong gabi Pastor, salamat sa Dios. Sinyo Edgar Sumampong, matod pa, mayong gabi natong tanan, naminaw mi tanan og si Tatay Sinoy. Oy, mayong gabi ni Tatay Sinoy, kumusta mo dihang? Dios magpanalangin. Mayong gabi ni Gigi Dinoyo, gaw, mayong gabi ni mo diha, gaw. Mayong gabi ni Carmen Mahilong Batigi, Pastor, mayong gabi og ni Pastor Adila Fatbar sa Mera nga nanoka dias tumunoy mo Alboal, Cebu. Good evening ni Romano Elmer, matupad good evening Pastor, paapil ko ampo unsa may ako ang unsa may imong pa-pre-request. Abot diri sa ato nga programa kung unsa ang imuhang pangayoon sa Ginoo o ang Dios magatubag sa ato mga hangyo. Iya gyud ang paminaw tungod kay iya man ang saad. Mayong gabi, matud pa, God bless you always and your family from Adila Fatbar Samara. Mayong gabi ni Ate LB Elsa de Valieras. Mayong gabi kaninyong tanan og ni Brother Mon. Mayong gabi og sa tanan nga mga inyong mga anak. Mayong pagpaminaw and God bless. Si Girly Salvia Pigalan, mayong gabi Sister Girly. Salamat sa Ginoo sa iyang pagtubag sa atong mga hangyo. Salamat sa iyang pagkuban kaninyo diha. Mayong gabi sa tanan, labi na kanimo Pastor Gideon, maminaw na sadta sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ika ni Pastor Carmen Mahilong Batigi nga nanoka diha sa Sudlon 2, Cebu City. Mayong gabi Pastor from Elsa de Valieras. Mayong gabi ninyong tanan. Ni Day Chorina Magaliano, mayong gabi atong igsoon nga nanukan sa Carbon. Apa mo sa Carbon, Day Cha? Kumusta mo diha sa Cebu City? Ang Dios magkauban magpanalangin. Ipangumusta ko ni Brother Jonas, si Arlene Bindo Karin, og si Naomi Piano Caranel. Maayong gabi Pastor Gideon, watching from Sipalay City, Negros Occidental. Occidental, murag Hilonggo na gina, dili kay murag Hilonggo na gina. Ati may gabi sa inyo dia.
Maayong gabi. Og si Ay Anunas, maayong gabi. Maayong gabi sa buhing Kristohanon. Labi na nimo pastor. Salamat kaayo no sa mensahe de Charina. Buhing Kristohanon. Kanang buhing Kristohanon muris pa na sa pulong sa Dios. Kay dunay duha ka klaseng Kristohanon nga gipakita diha sa Biblia. Og kanang duha ka klaseng Kristohanon, ang usa di gyud na malangit, ang usa pod makasulod gyud og langit. O giklaro gyud diha unsay mga ilhanan sa buhing Kristohanon ug unsa poy ilhanan sa dili buhing Kristohanon. Ang dili gani buhi nga Kristohanon mga kaigsunan wala nay nabuhat sa mga pamaagi sa Dios. Ang dili buhi buti pa sa pasabot mga kaigsunan dili ka response sa unsa may mga pamaaging mensahe sa Ginoo. Sa daling pag-istorya walay nakatunan. Kung doon na may nakatunan walay nabuhat. Nang bless kayo tong mga Kristohanon nga sama kanimo nga nakakaton og nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Una niingon sa Ginoong Hesus mga kaigsuonan nga ang tinuod nga mituo kanako magbuhat sa ako mga buhat. Niya diha sa Juan 8:31 nag-ingon na pod si Ginoong Hesus, kung buhaton ninyo ako mga pagtulunan, tinuod mo nga akong mga tinunan. Diha giklaro mga kaigsuonan nga dunay mga tao nga muangkon nga siya tinunan sa Ginoo pero si Jesus mo ingon pod nga oy di man ako na tinunan kay wala na magkinabuhi sa akong pagtulunan. Mo pagpakpakpag Salmo 47:1 mga gigsuonan dayga ang Dios uban sa pagpakpak. Aniya pangmustahon po nato nga to ang pagtuo pagpangalagad sa Ginoo. Nagamit ba nato atong kamot sa pagpakpak or atong kamot mga kaigsuonan sige ring pangguna sige ring buhat sa mga butanga diyaan lang. Ipakpak po ng imong kamot sa panahon nga moday kas Ginoo. Awit makalangit singgit diri lang sa nga programa nga pulong mo kinabuhi ko. Good evening Pastor Labina sa tanan naglantaw sa nagsunod sa imong nga programa watching from Lapasan, Clarin, Misamis Occidental. No? Naadi ay sa Lapasan, Clarin, Misamis Occidental. Ay kumusta mo diha Sister Girly Salvia Pigalan. Si Chari De Valieres, maayong gabi ninyo diha cha. Okay ba ang panyapon ninyo diha? Kami sa iyo mig panyapon. Salamat kay sa Ginoo sa dapit nga ihanggi kana bitawng giandam aron ato siyang maalagaran sa kinatibuk-an nga atong kinabuhi. Mao gyud ay pinaka-importante mga igsoon. Si Villinario Florentino Escape, mayong gabi. Si Ryan Jungoy, mayong gabi Pastor og sa tibuok ka nimong pamilya. Request awit makalangit sa matag higayon. Salamat Pastor and God bless. Ako pangitaon diri ha ang imong awit nga sa matag higayon. Akong ipasulod ang awit makalangit nga unang gi-request diri sa nga programa. Awit makalangit sa matag higayon. Ang akong kitinguhan. Si Dante De La Torre, good evening Pastor. Na nagsunod na sa imo live ang pulong mo kinabuhi ko. Bisita niya diri Brother Dante De La Torre. Ang Dios magapanalangin kanino diha uban sa imo ang pamilya. Nazaria Pagaran, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo makapanaw na pud ko sa imuhang mensahe sa pulong sa Ginoo. Request kanta walay rason gikan ni New Igar Sumampo. Walay laing simbahon kundi ikaw Ginoo pagkamaayon mo pagkahalangdon mo takos kang sa mataghi. Gikan ni Hosea Noel Todlas, live na kadiri Pastor sa Jikija, Alcantara, Glorious King Jesus Assembly. Salamat kaayo sa kinabuhi sa iyong mga alagad.
o ba ni Pastor Chunrel Kitudlas. Mayong gabi og sa tanang mga kapastoran nga naminaw nagsunod ni ining mao nga programang Pulong Mo Kinabuhi ko pinaagi sa FM Station 11.3 Alcantara, Cebu. Ilabi na gyud sa mga kaigsuonan nato nga madinasigon, malipayon nga namati sa pag-uban nato sa pulong sa Ginoo. Ako nagtuo nga ang Dios magpanalangin kanimo. Dunay pinasahing pabor nga ipasinati sa Ginoo sa imong kinabuhi sa imuhang pagpaminaw pagsunod sa mga FM station nga walay laing gi-deliver kundi mayong gabi ni Rix Tersol. Mayong gabi Pastor, salamat sa Dios sa kanunay nagamit kanimo aron sa paghatod sa iyang mga pulong. Timbaya gikan sa Lipurisima, Prosperidad, Agusan del Sur. No? Mayong gabi ni Ninskili, mayong gabi Pastor, gimingaw gyud ko. Gimingaw gyud kaayo ko nimo ug sa imong programa Pastor. Ang great ko sa akong anak Pastor nga nag-birthday siya karong adlaw si Kezia Limbaga. Oy, happy birthday ni Kisia, happy birthday. I declare nga sa imong kinabuhi mag-uban ang Dios sa imong pagtubo, sa imong pagpuyo ug labos sa tanan magtagbo ang Dios sa imong inanglan. Dugang mga katuigan nga giandam sa Dios sa imong kinabuhi nga puno sa panalangin. Ubanan ka sa Ginoo og dili kaniya kalimtan. Dalayon ng Dios maghatag kanimo og mayong panglawas. Awit magkalangit, walay rason diri lang sa tunga programa ang Pulong Mo Kinabuhi ko. Mayong gabi ni Imperatres Dayalimas. Mayong gabi, good evening Pastor from Duguan, Bulinawan, Carcar City. Si Angelica, maayong gabi si Pastor Gregorio Kering nga nanukad sa Leyte. Maayong gabi Pastor Gideon, salamat sa Ginoo ang Dios nagapamuhat sa imong kinabuhi. Amen. Salamat kaayo sa Dios nga nagapamuhat kanimo usab ug sa tanan nga mga tawo nga misalig kaniya. Silin Mama Librero. Good evening Pastor. Magpanalangin ang Ginoo nimo og ining programa. Ay salamat kaayo Sister Eileen. Si Erwell, mayong gabi Pastor. God bless you always. Salamat sa Ginoo nga nakakita kita tungod sa live. Uy, salamat kaayo Brother Ermel. Ang Dios magpanalangin. Si Rix Tersol, request kanta Pastor, dawata na. Salamat. Sige. Ako ning andamon ra gyud ang inyong mga awit nga gipang request. Ako rang ipasunod diri sa atong panag-uban. Dios ni Abraham, Dios ni Jacob, Dios ni Isaac. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Lornali Abaw, ni Maria Victoria Perez, si Chari Asindelia Liaging. Mayong gabi Pastor, salamat sa live na pod ka sa FM Katalunan Grande Sitio Torel Davao City. No naapoy from Dili FM no from. Salamat kaayo nga makapamati na sad ko sa pulong sa buhi nga Dios. God bless your Pastor from Ninskilim. Si Lisrael Artiga, mayong gabi Pastor Gideon, here in Rangayen, Alamada, North Cotabato. Napod sa Cotabato, no? Akong gidasig ang matagusa sa pag-share gyud sa atong programa para dili kay kita ray makadungog, makabati, makasabot sa pulong sa Ginoo. Atong hinumduman ang pulong sa Dios, dili lamang kini para nako, dili lamang kini para nimo, kundi para sa mga tao nga gihigugma gyud sa Ginoo. Sister Bernadette Alsola, maayong gabi. Si Albert Pakatang, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios makapaminaw na pud mi sa pulong sa Ginoo Pastor. Si Brother Romano Elmer, Pastor, paampo nako ang akong asawa na maulian na sa iyahang kalintura. Og ako Pastor, nga ako ang pagampo kalinaw sa akong pamilya. Ato nang iampo og ang Dios magahatag og kayuhan sa imong asawa. We declare in Jesus name, ang imuhang asawa makabatog kaayuhan.
Si Pastor Sapri Candelario matod pa, mayong gabi Pastor Gideon. On air na ka sa Shiny FM 95.3, Balok, Barangay Santo Niño, Tanhay City. Maayong gabi sa tanan o sa tibok nimo nga pamilya. Alang sa mga listener sa 95.3, aduna ko'y usas mga kaila nga gikan sa Cavite. Alagad sa Ginoo nga kung itugot sa Ginoo maka medical mission sila from Cavite. O niya nagulat lang ko sa tawag sa ilahang bishop kung madayon sila. Ako silang gipapili kung asa sila pwede nga mag medical mission. Free nga check up ug dunay mga doon na po sila yung mga free nga mga tambal ug siyempre doon na po yung mga mensahe nga ilahang ipahatod or ilahihatod, no, ipaambit diha sa panahon nga maghimo sila og medical mission. Kung ako silang gipapili kung ari ba diri sa Malabuyok, Cebu o kaha dito sa Gihulngan, sa Bandolina o sa Plagatasanon o kaha sa Tanhay. Pero ang ilahang napilian sumala pa gyud sa ako ang kanang gikasulti, no, nga alagad sa Ginoo. Tanhay daw kay moderitso sila sa Sipalay. Og ako lang ipahiuna kung itugot sa Ginoo dunay medical mission diha sa Balok, Barangay Santo Niño, Tanhay. Siguro ilan ng pangandaman pero dugay pa man. Ilang hisgutan to Disyembre. Itugot sa Ginoo madayon ang medical mission. So sa kana opportunity nga makadawat usab kita sa mga pulong pinasahi nga mga mensahe nga i-deliver dadon sa mga lag sa Ginoo. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay usa ni sila nga nagsunod sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Og nalipay sad ko nga nahimo sab silang kabahin og panalangin sa ato nga programa diha sa pagatod sa tinod nga mga mensahe nga mo'y gikinahanglan nga masabtan gyud sa matag tao. Awit makalangit way imposible. Diha sa pagpangalagad sa Ginoo ang tanan dili gid mapakyas. Si Glory Donaire Fortuna, blessed evening Pastor Gideon sa tanan dayga ang Dios. Si Cheryl Indrina, mayong gabi Pastor, God bless kanimo. Si Marlene Garganera, maayong gabi Pastor, uban sa imong pamilya wansing here Dumagite. Request kog song Pastor, ikaw ang kusog, salamat and God bless. Sulod ng kasing-kasing ko, mga padayi kanimo tungod sa imong pagkamaayo. Sa pagmata sa kabuntagon, presensya mo akong unahon, ang ulo mo ang akong kaligon. Sulod ng kasing-kasing ko, mga padayi kanimo tungod sa imong pagkamaayo. Ikaw ang kaayuhan, ikaw ang kadaugan, ikaw ang katubagan, walay butang nga marisod kanimo. Way imposible gyud mga igsoon. Imposible sa tao pan sa Ginoo wagi imposible. Si Armelin Dadizon, mayong gabi diha ninyo tanan Pastor. Watching from Clag Dasina Dasira Dumulok Alabel Sarangani. Og matud pa maayong gabi sa tanan, minaw sa Pulong Mo Kinabuhi Ko. God bless sa tanan, alagad sa Dios. Dalaygon ang Dios sa matagusan nato ka kinabuhi. Wow. Romano Elmer, mayong gabi, matud pa, request kanta Lahutay. Ako nang kantahon, Lahutay. Kaniya, doon na pa ni-request ikaw ang kusog. Sige. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Elena Villarin. Mayong gabi, Pastor Watching here in Abuyog, Lite. Sister Josephine Vicente, good evening Pastor. Thank you watching there is sa farm. God bless you and your family. Salamat kaayo sa inyo ha pagiguban Sister Josephine. Kumusta mo? Lipay kay ko nga nagtanaw nagsudong sa inyo hang mga inyong mga anak. Kanang lipay kay ko nga
Paday ng Dios nag-uban kaninyo. May imposible, may imposible, may imposible, basta anak ka. May imposible, may imposible, may imposible, basta unahon ka. Ikaw ang kaayuhan, ikaw ang kadaugan, ikaw ang katubagan. Kulay butang ang malisod kanimo. May imposible. Okay, maayong gabi, matot pa ni Inday Dorlin na maayong gabi, Pastor. Okay, Ilonggo, no? Maayong gabi, Pastor, kag sa mga alonggo nga nagapamati sa programa mo ang pulong mo kinabuhi ko. God bless all. No? Muraga, alang-alang man nga Hilonggo. Si Dunia Dakyado Tabuada, maayong gabi, Pastor, salamat. Si Elena Alisna Matotahilo, Pastor, hi. Good evening, uban sa imong asawa ug sa tanang mga kigsunan nga naga-view. Dalaygon ang Dios sa ihang pagkamaayo, walay puas sa pagpahinumdum sa ihang mga pulong from Davao City. Matud pa ni Inday Dorlin in Cabo, request Makalangit Milagroso. Wow. Si Mama Tis Vlog, maayong gabi, Pastor. Watching from Inapoy, Mabinay. Ay, maayong gabi, Mama Tis. Murag siguro pamilya siguro ninyo si Koan. Murag nalimot pukos ning tawag kaganina. Alagad sa Ginoo nga gikan pud sa Mabinay. Okay, no? Akong kantahon mga kigsunan ang gi-request diri nga awit Makalangit gugmang maunongon unya lahotay. Ako rang andamon ning sunod nga awit Makalangit nga gi-request ikaw ang kusog, no? Ako sa ning andamon para diretso-diretso lang ta. Oras sa ito nga programa, alas 7:55 na sa kagabion. Okay, alang sa mga nag-request sa awit Makalangit nga gugmang maunongon. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalistanan,
ang daygon sa tanang panahon. Kaya gumamo kanunay iyong maunong. Hintong karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dewata ang mga alad ko. Ang ayang ang daygon sa tanang panahon. Kaya gumamo kanunay iyong maunong. Hintong karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halad ko. Tinuod yun na mga kaigsunan, sukat pa kaniadto sa kadpa nga mahimugso ta ang tod karon nakagitag daghang mga kalisdanan, mga katalagman, pero ang tod karon buhi ta tungod na sa pag-uban sa Dios, tungod na sa iyang pagatiman kanato. Ang iyang gugma dili gayud mulubad, ang iyang gugma dili gayud mapakyas. Padayon siyang nag-uban og nanalipod, og padayon siya nga andam kanunay sa pagluwas kanato. Og bisan pa man nga dunay mga pagsulay, ang Dios paday nagdasig, naklahotay lang. Inay mong tapad lahotay lang. Kaya ang mo lahotay maura ginay makapadayon. Og ang makapadayon maura ginay maluwas. Diha sa Mateo 24:13, ang magpadayon maray maluwas. Awit makalangit, lahotay lang diri lang sa tunga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Niya ako pong isunod ang request sa ako ang ato mga kigsunan po diha sa gikan sa diha sa Occidental, nag-message pod sa ako ang cellphone. Request pod siya og kanang magpauswagon or padatuon. O niya ako na lang pod nga kantahon kanang makapahulay. Diha kang Kristo makapahulay ta. Ikan sa awit makalangit nga lahotay, makapahulay o niya pauswagon. Human ani, moadto na ta sa pulong sa Dios. Alang sa mga nag-request sama sa awit makalangit ikaw ang kusog, ako ra nang ipasunod sunod sa mga pulong nga ato karong pagahisgutan. Lahotay lang. Man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan, usa ayaw kaloya, kaya may umapa, angay ka lang mo lahutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Niya dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan, busa ayaw kaloya, kay may ugma pa, angay ka lang mo lahutay, aron makalabang ka
pagsulay. Pang matinod-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muli buka. Buhata ang tanang kabubuton niya yaw kalimtik, kay ang panalangin niya gihatag na. Mateo City 21. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, yun na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay may ugmama, at may kalang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Guna panalangin maangkon mo na, ayaw kalimut tay kasiya, dili ka kapsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may buglanan. Busa ayaw kaloya kay may umapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan, kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman. Ikaw ako nakalaban, walay laing magbalantay. Giati man bagyo kita kanunay kang Isus, daw ako makapahulay kang Isus, daw ako makapahulay. Ayaw sige, ayaw gyud sayangin ang nagsakripisyo nga ikaw mabag-o, ka ikaw gigiyahan o itudloan aron makasulod sa kalangitan. Wala
Busa padayon ta sa pag-alagad niya, diha sa pagsimba makahiusa kita, dili na kalimtan pag tinabangay kitang tanan, buhat nga maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, di ati man pagyo kita kanunay, kang Jesus ikaw ako makapahulay, kang Jesus ikaw ako makapahulay. Nagkabalo ka ba sa naasaan niya? Adunay pamaagi ang matausa, gitunan mo ba ini o ibansay mo na ba ang mga pamaagi na sa Biblia? Karon na sayran mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan gid ka pirmi kaysa Dios na paagi, pagmauswagon gid ka sige. Ayaw pagsundugan mga tao gatora, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin apan ang buhat makaangin, pero ika'y magtinarong ang atong Diyos malipayon. Nung na sa papakasala, pag-alagat tarungon, aron ka padatoon, pag-alagat tarungon, aron ka paoswagon. Nagkabalo ka ba sa mga saadya? Adunay pamaagi ang matakasan, gitunan mo ba kini o ibansay mo na ba ang mga pamaagi na sa Biblia? Karon na sayran mo, ibuhan mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan yun ka pirmi kaysa Dios na paagi, makauswagon yun ka sige. Ayaw pagsundugan mga tao gatuora, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin apan ang buhat makaangin, pero ika'y magtinarong ang atong Diyos malipayon. Nung na sa pagpakasala, pag-alaga karon, aron ka padatoon, pag-alagan klarohon, aron ka paoswagon. Nindot kayo mga igsuon ang mga awit magalangit. Nagtudlo gyud nato mga kaigsuonan sa mga pamaagi sa Dios nga ngiyang pamaagi dili gyud na mapakyas. Og atong hinumduman ang Dios nga atong gilagaran daghan kaysa mga saad. Og wala say saad nga mag-antos ka.
Wala say saad nga laglagon ka. Ang saad sa Dios luwason ta og tagaan tag kinabuhing madagayaon. Pauswagon ta. Lamang ang matagsaad sa Dios dunay kaugalingong pamaagi. Og ang pamaagi kinahanglan ikinabuhi masabtan aron ang iyang saad imo matagamtaman. Awit makalangit, ikaw ang kusog diri lang sa tunga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan, muabot man ang problema, walay mahika pahimulan. Ako sa nga pagtagad ang ubang mga mensahe dire. Lorita Dinoyo, maayong gabi pastor. Request awit makalangit wala na ibili. Sige, ako rani nga iandam diri daan ang ubang mga awit makalangit. Dano po'y awit diri nga dawatan no. Wala pa nako ni mataga ipagtagad. Sige. Matod pa ni Jarlene Buton. Sige, maayong gabi dinyo diha. Si Lorita Dinoyo, anaminaw na sadmi area sa akong anak si Albert og Joel. Si Lorita mo ni si Doan. Walay maika kumpara sa imong gugma. Unsa man Mayong gabi din no natiya Rita. Karon pagyud ko kabalo gyud sa imong tinuod nga ngalan. Tiya Lorita or Tiya Rita. Mayong gabi ni Brother Albert, Gaw Albert og ni Brother Joel og ni Day Pamila og ni Maring Cora. Mayong gabi. Dalaygon ang Dios sa iyahang mga panalangin labi na sa akong anak nga si Ricardo Jen. Mo graduate na siya sa college. Na cum laude siya pastor. Wow, congratulations. Pagkanindotan no, cum laude gyud ang anak sa atong igsoon Sister Girly. Usapon is magkamatinud-anon gyud sa pulong sa Dios. Kanang matinud-anon nagsunod bitaw sa pamagis Ginoo. Muna nga ipahiluna, ipahimutang ang mga anak sa tao nga mga anak gyud sa Ginoo. Kita mga anak tas Ginoo no. Ipahimutang gyud na sa Ginoo. Congratulations sa imong anak, Sister Girly. Mayong gabi, Pastor Dalaygon ang Dios. Sa kanunay request kog awit makalangit, You Raise Me Up. Bisaya, Pastor. Gikan ni Sister Bernadette. Si Lina Alista, request awit makalangit, Pastor. Kinsa ba ako? Sige, ako raning i-save, no? Si Maricel Modelio Sarno, mayong gabi. Og si Noni Palma, mayong gabi, Pastor. From Kalapi, Motiog, Western Samar. Si Risa Chin, mayong gabi ninyo diases. Og si Dariel Jim Manzano. Pastor, maayong gabi, shout out me nga mga security guard diri sa ACDI Multipurpose Cooperative Maranding Lanao del Norte. Happy watching sa atong mga makugihon, matinud-anon nga mga security guard. Ang Dios magaproteksyon, magauban ka ninyo diha. Ang Dios magapadala sa inyong mahanang mga anghel, may magabantay. Sinuli Prax Nico, maayong gabi, Pastor, sa tanan naminaw nagtanaw nga uhaw kanunay sa pulong sa Dios from Pagadian. Wow, maayong gabi ni Faith Hope, si Gingging Waiting, maayong gabi, Pastor, from Sorala, South Cotabato. Gikan ni Roy Chachin. Hello, Pastor, maayong gabi sa tanang nagsunod sa atong live. Ang pulong mo kinabuhi ko ug sa tanang mo replay sa manako ang Ginoo mag-uban ka natong tanan. Ikaw lamang, Pastor, kung napay oras. Sige, ako raning i-receive, sister, ha. Lihog kong request. Daghang kayong salamat, Pastor Gideon, watching from Taiwan. Ato isuon nga naa karos Taiwan. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Gina Kamahalan o ni Nicanor Sodaria. Good evening, Pastor, watching from San Francisco, Agusan del Sur. Request og lahutay, ako na nang nakanta. Si Asiram Ramulap, mayong gabi.
Si Pastor Ryan Pancio, Pastor, mayong gabi naamo diha sa Santo Niño, Tanhay. Kumusta mo diha? Ipangumusta ko ni Pastor Pastor Hineroso. Pastor Hineroso. Nalimot pang ngalan, no? Si Well Olviros. Mayong gabi, Pastor. Idwell G. Pausto ni from Pinukawan, Tayasan, Negros Oriental. Request kong kanta, Pastor. Tanawa lang, Jesus. Sige. Amo nang naagian ng Tayasan atong pag-adto namo sa Giholngan. Awit makalangit, dawata. Ako saning Tagalog pagtagad, dawata. Si Hope Caballas Hipos, maayong gabi, Pastor. Sa tanang minawa, minsahe ni Modalaygo ng Buhing Diyos. Watching from Malaysia. God bless. Si Jerry Olahay Montano, maayong gabi, request kanta, Pastor. Goodness of God. Susana Pablio, maayong gabi from Thailand. Si Johnny Boy Mundihar, maayong gabi, Pastor. Og sa tanang nagtanaw sa imong live. God bless sa atong tanan. Dalaygo ng Buhing nga Diyos. Amen. Si Daryl Herolaga, malipayong gabi, Pastor Gideon, malipayong gabi usab sa tanan, watching from Margo sa tubig sa Zamboanga del Sur. Sister Norberta Yotradsi, good evening, Pastor Gideon. Ingon man sa tanang followers ning maong programa, labi na gyud sa tibok mong pamilya dalaygo ng Dios nga nakanunay nagatiman kanato, watching here in Bindoy. Pag great birthday sa ako ang manghod, buwas, gikan ni Inday Dorlin. Birthday mo buwas, manghod, July 4, 2025. Sister Josephine Incabo Amakanin, kag akon nga bayaw si Jelena Balis na Incabo. Ang Ginoo magahatag og maayo nga panglawas og kanunay sila ubanan sa Ginoo. Si Ding Dumampias, maayong gabi, Pastor. Usa kami katag paminaw sa imo nga programa. God bless kanimo, Pastor. Taga Gutalak, Zamboanga del Norte. Maayong gabi ni Pastor Efrelmi Turan. Maayong gabi ninyo, Pastor. Ni Alejandro Rabaca, maayong gabi. Andrisa Villanueva, si Usia Noel Tudlas, matupahapi listening kang Sister Arlit Yosorens, Pastora Zara Jean Ligarte, mi Ann Romero Marites. May gabi ninyong tanan. Si Andrisa Villanueva, maayong gabi, Pastor. Watching here in Carcar City. God bless you and your family. Karen, maayong gabi, Sister Karen. Si Andrea Villanueva, okay, request o gipangga mo ako. Sige. Susana Pablio, matupa, maayong gabi, Pastor Gideon, Pastor Arasi, sa tanan dalaygo ng Buhing Diyos. Si Barbon Arnel, maayong gabi, minaw mi nimo diri sa Kalikanan, Pamplona. Maayong gabi ni Pas Barbon, no? Si Gian nga Coquelia ani bayo nga pagpaminaw Angelia Nero. Maayong gabi, Pastor, sa imong family. Request awit magkalangit sukad ako nahibalik. Si Sister Philly, maayong gabi og maayong pagpaminaw ni Raymond Candelario. Maayong gabi ninyo diadong, Raymond. Mayang gabi, Pastor, sa tibok mong pamilya, Pastor, sa tanan nga nagsunod sa imo nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Mayang gabi sa tanan. Palihog ko sa pag-share sa itong programa. Kaya nga to ang hisgutan karon, mauna ang gipaday Kapitulo 8. Naghisgot ni sa kahimtang sa dili pa ipakanaog ang mga katalagman. Adunay mga gipakita diha nga mga katalagman na gipakanaog o kana dili gyud na mahitabo nga mapakyas, mahitabo gyud na siya kay walay gisulat sa Biblia nga di matuman. Ang mutuo kaniyang maluwas, busa igsuon dawatan na karon. Sa tanang mo replay, mga silent listeners, I declare blessing. Kabalo ko nga nag-uban ang Dios kaninyong tanan. Kay ang Ginoong ingon, ang mutuo kaniyang maluwas, busa igsuon dawatan na karon. Nang busa igsuon dawatan na karon, ang paghigugma sa atong Ginoo.
Okay, ato na ta mga kigsuonan sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Akong gihangyo gidasig ang tanan sa pagkuha sa inyohang Biblia. Aron ato ang basahon ang mga pulong nga gisulat ni ini sa Gipadayag kapitulo 8. Gipadayag kapitulo 8. Og ako nagtuo nga sa inyohang mga cellphone makahimo gyapon mo sa pagbasa. O kaha mas maayo na amoy Biblia gyud diha. Labi na gyud Biblia di papel, no? Or Biblia nga naa sa papel. Ato ning basahon mga kaigsonan, ang tinuod ang kapitulo 8 hangtod sa kapitulo 7 mao na ang mga kapitulo diin gisulat diha ang mga katalagman nga diin diha gipakita ang mga panghitabo. Dunay mga pangutana siguro nga moabot sa hunahuna sa tao o kaha sa imuhang pagpaminaw o pagpatalinghog karon. Doon na siguro yung mga pangutana nga maumol sa imuhang hunahuna o kung naa may pananglitan mga pangutana, pwede rin na ninyo ang ipaabot dire sa ato nga programa. Sa mga nag-message dire, doon ay mga message nga dili na nako maapas o basa kay pertin na yung daghana. Dili na nako maapas nya na ay mga request. Adto na lang ko sa pinakatumoy. Ang pinakatumoy dire si Hazel Balili Ganyolon. Nagsunod sa Sister Philly Impes. Og salamat kayo sa pagkamukugihon sa pag-share ni Sister Gingging Simpron. Sige, ang last dire kung doon na mo last dire nga nagbinsay Sister Gingging Simpron matud pa good evening pastor, kumusta? Og kay Pastora Russell. Og sa tibuok mong pamilya dalaygon ang Dios sa tanan nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Gimugna kining programa aron kita makakaton sa tinuod nga mensahe nagikan gyud sa pagtulunan ni Kristo. Wow. Salamat sa Ginoo sa iyang pag-atiman kanato. Salamat sa iyahang pag-amuma sa atong kinabuhi. Butang nga dili gayud nato ibaylo sa mga butang nga ato rang biyaan. Ang pag-atiman sa Dios dili nato ibaliwala. Usa sa mga klaro nga ang Dios nag-atiman kanato, mao nga kita nakadungog ug nakasabot pagyud ta sa pulong sa Dios. Usa ka dakong panalangin nga madawat sa tao kanang makadungog pagyud sa mensahe sa Dios. O gawas sa makadungog, makadawat pagyud siya ug makahimo pagyud siya sa pagbuhat niini. Kay ato giyon ang gibutang sa atong naunang kasing-kasing nga sa matag karon og unya sa atong pagsunod sa pulong sa Dios, doon na gyud ay resulta. Walay gibuhat sa tao nga dili niya anihon. Kung doon na may giani ang tao nga walay gibuhat nga maayo, doon na ba'y maani ang tao nga nagbuhat og dautan? Doon na dautan pod ang iyang anihon. Si Jesus mingon, kung ang tao nagtanom og nagpugas og hangin, moani siya bagyo. Pero ang tao nagpugas og panalangin, moani siya sa pagkamadagayaon nga walay sama kanabitang kadaghan sa panalangin nga gihatag giandam sa Dios. Sige, ako nagtuo nga nanan ninyo ang Biblia. Kuhaan yung Biblia, kablihi diha sa Gipadayag kapitulo 8. O niya mas maayo ato ni nga kanang paspasan pagbasa kay ang kapitulo 8:9 diha man gisulat hangtod sa 11 ang mga panghitabo nga umalabot. Matud pa dinhi sa dihang gitangtang sa nating karnero ang ikapitong silyo, may kahilom dito sa langit sulod sa mga tunga sa oras. Unya nakita ko ang 7 ka anghel nga nagbarog atubangan sa Dios o gihatagan silag 7 ka trumpeta. Lain anghel nga may dalang bulawan sudlanag nga insinso ang miabot ug may barog sa tubangan sa bulawan nga laran. Giatagan siya daghang insinso aron idugang sa mga pag-ampo sa tanang katawhan sa Dios ug ihala dito sa laran nga diha sa atubangan sa trono. Ang aso sa sinunog nga insinso uban sa mga pag-ampo sa katawhan sa Dios misaka gikan sa kamot sa anghel
nga nagtindog atubangan sa Dios. Unya gikuha sa anghel ang sudlanan sa insinso, gipuno niya kinig kalayo gikan sa laran og gilabog ngadto sa yuta og dihay sipa kayo nga mga dalugdog kilat og linog. Unya ang 7 ka anghel nga may dalang 7 ka trumpeta nanggandam sa pagpatingog niini. Gipatingog sa unang anghel ang iyang trumpeta og giulanan ang yuta og yelo og kalayo sagol dugo. Nasunog ang ikatulong bahin sa yuta, ang ikatulong bahin sa kakahuyan og ang tanang lunhaw sa sagbot. Unya gipatingog sa ikaduhang anghel ang iyang trumpeta. Unya may gitambog ngadto sa dagat nga daw usa ka dakong bukid nga nagdilaab. Nahimong dugo ang ikatulong bahin sa dagat og nangamatay ang ikatulong bahin sa mga mananap sa dagat og nangaguba ang ikatulong bahin sa tanang mga barko. Gipatingog sa ikatulong anghel ang iyang trumpeta. Unya nahulog gikan sa langit ang usa ka dakong bituon nga nagdilaab daw sulo didto sa ikatulong bahin sa mga suba og mga tinubdan sa tubig. Ang ngalan sa mga bituon kapaitan. Nahimong pait ang ikatulong bahin sa mga tubig og nangamatay ang daghang mga tao nga nakainom niini. Unya gipatingog sa ikaupat ka anghel ang iyang trumpeta og mingit-ngit ang ikatulong bahin sa adlaw sa bulan og sa mga bituon mingit-ngit ang ikatulong bahin sa adlaw sa gabi. Nya nakita ko ang usa ka agila nga naglupad sa kalangitan ug biingon sa kusog nga tingog, pagkaalaot gayud sa tanang mulupyo sa kalibutan. Inigpatingog sa 3 ka laing anghel sa laing mga trumpeta. Mao na ni ang mga katalagman, mao na ni ang pagsilot, pero dili pa ni ang katapusan sa kalibutan. Kaya ang katapusan sa kalibutan, mga kaigsunan, mao naman ang pag-abot sa bagong Jerusalem. Siguro doon ay mga pangutana katong mga taong luwasonon og naluwas na, katong taong luwas nga luwasonon, kumbaga naluwas na sila gikan sa sala, pinaagi sa pagdawat kang Kristo Jesus. Nganong maingon kong luwasonon pa tungod kay muatubang patasok manan? Siguro doon ay pangutana sa atong naunang kasing-kasing nga maingon ta nga, Pastor Gideon, naapa ba ang mga taong giluwas ni Jesus Christ? Naapa ba diha? Makaapil pa ba ang mga tao nga ipakamat diyan ni Jesus, nga mintuo og nagkinabuhi sa iyang pagtulunan? Kung ang Biblia mo ay ato ang patingugon, patubagon sa inanak nga pangutana, ang Biblia nagsulti nga sa dili pa moabot ang panahon nga mutingog na ang mga trumpeta nga gidala sa 7 ka anghel, ang mga tao nga mingtuo nga matinud-anon nga nakinabuhi sa pulong ni Jesus Christ, iya na tong ihiklin, iya na tong isifty sama sa panahon sa nahitabo sa Sodoma Gomora. Ang Dios dili gyud na makaako sa pagtan-aw sa mga tao nga naningkamot nga nagkinabuhi sa iyang mga pulong. Dili gyud mosugot ang Dios nga maangin or maahiapil. Kanunay na niyang isifty kay iya nang saad alang sa mga taong nahigugma kaniya, alang sa mga taong tinud-anay nga nangalagad sa Dios. Isifty kanunay sa Dios ang kinabuhi sa mga taong matinud-anon. Kini ang yung saad gisulat pagyud ni sa mga alagad sa Dios sama ni David diha sa Salmo 91 bersikulo 14. Luwason sa Dios ang tanan nga nahigugma kaniya. Og diha sa gipadayag kapitulo 3 bersikulo 10 nga sa dili pa moabot ang mga katalagman, mga igsuon ko sa Ginoo, alang sa mga taong mapailubon, alang sa mga taong mapaubsanon, isifty na sila sa Dios, ilayo na sila sa Ginoo, lalino na sila sa Ginoo. Doon na siguro yung mga pangutana, mga kigsunan, inigabot ni ining katapusan or ni ining mga inigsugod na sa pagsilot. Kay kini manggong kapitulo 8 sa gipadayag, mauna ni ang pagsugod sa silot.
Mao na ni ang pagsugod sa mga kanang kasuko sa Dios. Ngadto sa mga taong wala mo tuo kaniya. Ngadto sa mga taong nga giwalihan apan wala madinawaton. Doon na magoy mga taong giwalihan nagpalingog-lingog ug nagpagahi lang gyapon. Og dili insakto ang ilang panguna-una sa panahon nga sila walihan. Daghang kay mga tao nga walihan pero ang ilang una-una dili maayo. Mga negatibo o mga pagduda. Bisan kung kabalo sila nga ang giwali pulong sa Dios, bisan kabalo sila nga ang mga giwali mga mensahe sa Dios, pando na gyud mga tao nga makadungog gani sa pulong sa Ginoo, dili maayo ang ilang hunahuna. Dili gani maayo ang hunahuna sa tao, dili sad maayo ang ilahang mga gipamulong. Mao na nga kitang mga Kristohanon, dili gyud nato bag-o ang mga pulong sa mga taong wala mudawat sa Dios. Kay kita maging makadungog ni ana. Diha sa versikulo 1, kapitulo 8 sa Gipadayag, adunay gipakita diha nga sa diha nga gitangtang na ang ikapitong silyo. Dunay kahilom dito sa langit sulod sa mga tunga sa oras. So tunga sa oras. May ingon tang 30 minutes. Ang kahilo mga kaigsunan o sa kini kasimbolo nga nagpakita sa paghatag og respeto sa tanang binuhat o sa tanang mga anghel diha sa trono sa Dios. Usa kini kasimbolo mga kaigsunan nga nagpasabot sa pag-andam or sa dakong pagpangandam sa pagsugod sa pagsilot sa kalibutan. Pero dili pa na maoy katapusan. Nganong moingon kong dili pa na maoy katapusan tungod kay naay pay mga tao diha nga gihulat sa Dios nga mo maghinulsol unta sila. Kining pagsugot sa gitawag silot nga inigtingog sa trompeta mga kaigsunan, inigtingog ani sa trompeta, sugod na gani mga kaigsunan ang pagnaog, pagbukbo sa kasuko sa Ginoo. Naay mga tingog sa trompeta mga igsoon sa amaan no, ako sa aning tagaan ko no. Trumpeta. Sa naman to nga trompeta. Ako sa ning ako sa ning tanawon diri ang trompeta mga kaigsuonan. Siguro maunay ang pagtingog sa trompeta kasagaran mga kaigsuonan mao ginay kanang practice usab sa mga Hudyo no sa ilahang panahon ay mga syupar, mga trumpet nga nagpasabot mga kaigsuonan nga kinahanglan silang mangandam. Maitingog sa syupar o trompeta nga naghatod og mga mensahe sa mga katawhan sa pagpangandam. O doon na po'y mga tunog sa trompeta nga naghatod og mensahe sa pagdaig. Naay mga nagkalalaing tingog. O niya dinhi giklaro mga kaigsuonan, inigsugod na gyud og tingog. Inigpatingog na sa mga anghel sa ilang mga trompeta, dunay mga panghitabo. O niya dinhi giklaro nga dunay ikatulong bahin sa kalibutan, dunay ikatulong bahin sa mga tao, tulo ka bahin sa mga mananap sa dagat, tulo ka bahin mga kaigsuonan sa mga kahayupan, mga matay, mga wagtang, malaglag. Diha giklaro mga kaigsuonan nga wala nay kaduulan ang tao anang panahon na. Lamang
ang tanan nga mga tao nga nagtuo nga matinud-anon dili mahiapil ani nga silot. Tungod kay sa wala pa mga igsuon ang katapusang or kining gitawag pagsugod sa silot nga gipakanaog sa Dios aning panahona, sumala sa atong gisigutan diha sa Gipaday Kapitulo 8, ang tanan nga mga matinud-anon, katulang matinud-anon, dili gyud na sila mahiapil sa silot, dili sila makasinati ani. Katong mga taong matinud-anon, katong mga taong mapailubon. Og ang taong mapailubon matinud-anon, mauni ang giampingan sa Dios. Mauni ang mga tao nga nakapalipay sa Dios. Kung nangandoy ta, ikaw ug ako, kung nangandoy ta mga kaigsunan, kay ang tinuod gipapili ramang gyud ta sa Dios. Gipapili ramang gyud ta. Ikaw ug ako gipapili ra ta, langit ba imperno. Kitagaan na tagkagawasan sa Dios. Kung nangandoy tag langit, tinud-o na to ang ato ang pagtuo, ang atong pagpangalagan. Kay diha sa sulat sa Biblia, dunay 7 ka klase nga simbahan nga nagpakita sa 7 ka klaseng kinaiya sa tao. Yes, ang giklaro diha sa sulat ni Jesus Christ sa Mateo, dunay 4 ka klaseng kasing-kasing. Ang 3 mapukan, pero ang usa makapamunga. Giklaro sa daghang mga sulat ni Jesus Christ, ang tao nga nagtuo sa manimo nako natong tanan, nga walay bunga, walay maayong bunga, walay maayong buhat, puro dautan, puro pagpangdaot, puro pagpanumangil, walay nahimo, mga tao, mga kaigsunan nga giklaro ni Jesus pagaputlon. Wala na'y koneksyon sa presensya sa Dios. Ang Dios mismo mo'y muputol. Kini giklaro sa sambingay ni Ginoong Hesus nga ang sanga nga dili mamunga putlon, apan ang sanga nga mamunga pulungan, kut ipasabot limpyuhan, aron mamunga pagdaghan. But ipasabot kung tinuod ka nga namunga sa imong pagkakristohanon, mumultiply ka. Dunay mga taong mabag-o. Kung nabag-o ka, mahimo kang instrumento, ang imong kinabuhi mahimong instrumento aron mabag-o ang uban. Pero sa atong pagpangalagad, mismo kita wala mabag-o, mismo kita, ikaw dili mausab o wala malain sa pulong sa Dios, di gyud mahitabo ang pagpamulong. Putlon itso. Unya ang giklaro sa sambingay ni Ginoong Hesus, ang mga sanga nga dili mamunga, putlon siya og ilabay, palayaon ot ipasabot pasagdahan. Naay mga tao nga gipasagdan na lang sa Dios. Nagsimba, siguro ang uban, apil pa sa mga worship team, apil pa sa mga murag gipatuon nila ang ilang kaugalingon nga luwas na sila. Pero nagbisyo ra gani. Nagkinabuhi ra gyapon sa sala. Wala na sila makadawat sa kaluwasan. Kaya ang tinuod nga nakadawat sa kaluwasan, nakalingkawas sa sala sa kalibutan. Muna niingon si Apostol Pablo, ang tao nga nanak kang Kristo, bag-o na gid siya. Si Jesus miingon nga ang bag-o naagyo na sa bag-ong panudlanan. O tipasabot, ang tinuod nga bag-o, ang tinuod nga bag-o nga tao, naagyo sa tinuod nga kaluwasan. Kumbaga nakalingkawas gyud. Ang ato ron nga pamalandungan, nga diin atong susihon ang atong kaugalingon sa pagpatalinghog niining mga panghitabo nga maoy atong padulngan. Kumbaga mao ni diin ta nagpadulong, pero dili ta makasinati niining mga pagsilot nga gisgutan sa Gipaday Kapitulo 8.
Ngano man? Nganong dili man ta maapil? Kay nagpatudlo ta ni Jesus Christ. Gawas nga nagpatudlo ta, naningkamot ta nga nagkinabuhi niini. O kining tanan makita sa Dios. Og usa sa mga ilanan nga nakita sa Dios ang atong paningkamot, giampingan ta niya. Gipauswag ta, gipatubo ta. Wala ta nagpabiling PPP. Ut ipasabot, wala ta nagpabiling pungko, paminaw, pasinaw, pauli. Ikaw ug ako gitudloan ta pag-share sa pulong sa Dios. Sa pagtudlo niini sa atong Pinoy-anan ngadto sa uban. Mudawat sila og dili importante nakakat-on ta sa pagtudlo. Og dili lang sa pagtudlo gitudloan usab kita sa pagkinabuhi niini. Kay mahimong kawang ang atong pagtudlo sa pulong sa Dios kung kita mismo nga nagtudlo, wala ta magdisiplina sa atong kaugalingon. Si Apostol Pablo nga naghatag kanatog mga panig-ingnan, miingon siya sa iyang sulat mga kaigsuonan, miingon si Apostol Pablo sa iyang mga mensahe, gimanso niya ang iyang kaugalingon. Human niya giawhag ang kaluwasan, aron sa ingon dili siya maoy mahibilin, maluwas siyang apil. Dunay mga mensahe nga gikinahanglan natong klarohon, aron dili kita mahiapil sa katapusan or gitawag silot nga gihisgutan dehas gipadayag kapitulo 8. Ug maunay akong gipaninggamutan. Nganong kinahanglan kong mubarog? Nganong kinahanglan kong mupadayon? Sa tinuod nga mga mensahe, sa tinuod nga mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kaya akong gisiguro mga kigsuonan, mao ang pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Dili ang pag-uyon-uyon sa gusto sa tao. Doon may mga tao, mga kigsuonan, nga mulitok kanimo og dili maayo, apan ayaw na siya tagaig pagtagad. Kay dili na makatabang nimo. Kita nabuhi na tao na himugso sa kalibutan aron pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Dili pagsunod sa pulong sa tao, kundili sa pulong sa Dios. Usa sa angay natong utingkayon sa tong kaugalingon, aron dili kita mahiapil niining pagsugod sa mga silot nga gisgutan sa kapitulo 8 sa gipadayag. Una nga angay natong tukion sa tong kaugalingon, tinuod batang Kristohano? Mangumusta ta? Tinuod ba kong Kristohanon? Matagaron og unya kinahanglan ato nang ipangutana sa atong kaugalingon. Tinuod ba kong Kristohano? Unsa ba ang mga ilhanan nga nagpakita nga tinuod kong Kristohano? Ang tinuod nga Kristohanon walay laing gisentro pagtulunan ni Kristo. Ang tinuod nga Kristohanon walay laing gikinabuhi mensahe sa Dios. Nagbuhat sa mga mensahe sa Dios sa mga gipakita ni Jesus nga wala siya magbuhat sa iyang kaugalingon kundi nagbuhat siya sa nagpadala kanako. Kining pagpangalagad nato sa Dios mga kaigsuonan, number 1 nga likayan, pagpakitang tao. Kung nangalagad ta nga nagpakita lang tang tao, kawang rakayo ang atong pagpangalagad. Kanang gusto ra bitang daygon, gusto nga kanang dili sawayon. Sa akong bahin mo ni, maing ko nga wala na ko tagaig pagtagad kanang mga pagsaway. Wala na ko tagaig pagtagad kanang mga pulo nga libak dito, daot dire. Kay dili na maoy akong gikinahanglan sa akong pag-alagad sa Dios. Ang akong gitagaan og pagtagad, ang pagsaway sa Dios, pagtulunan sa Dios, mga mensahe sa Dios. Kung sa imong pagkakristohano dunay mga tao nga nagdaot nimo, dunay mga tao nga gibutang-butangan ka, gidaot ka, murag maayo sila kay nimo, ayaw na siya pansina, ayaw na siya tagda, kay mga bitik na ni Satanas
para mahiapil ka ni ining silot nga gisgutan sa gipadayag kapitulo 8. Ayaw gyud intertina, ayaw pasudla sa imong unang kasing-kasing ang mga pulong nga makapaluya nimo, ang mga pulong nga makapaagni nimo ngadto sa kalibutan o makapahiuyon sa imong kaugalingon ngadto sa mga kalibutanon. Usa sa mga gitudlo ni Apostol Pablo nga paagi aron dili ka maimpluwensyahan sa mga taong tawhanon, kay naa may mga tao nga nagtuo pero tawhanon, na may mga tao nga nagsimba, nangalagad, pero kalibutanon. Buti pasabot, uyon-uyon raspanon. Aron dili ka mahiapil ining silot nga gisgutan sa gipaday kapitulo 8. Og dili ka maimpluwensahan, matakdan kumbaga sa mga taong kalibutanon, likay sila. Kini giklaro ni Apostol Pablo nga gisulat diha sa unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 11. Amingon si Pablo nga ang buot akong ipasabot nga mao kini. Ayaw mo paghugoy-hugoy o pakigugoy-hugoy sa mga taong miangkong Kristohanon apan bisyoso. Ako raning basahon mga kigsunan para ma-emphasize nato ang mga kinaiya sa mga tao nga angay likayan, nga nagpakakristohanon. Buti pasabot, nagsimba, ang uban nagpagamit pa sa simbahan, pero ang kinabuhi o kahimtang mauni ang gisgutan dinhi. Unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 11, ang buot kong ipasabot mao nga dili kamo makiguguhugoy. Kanang word makiguguhugoy, duyog-duyog, kuyog-kuyog, uban-uban. Ayaw kamo pakiguhugoy sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon. The word ni angkon kanang mipakita gyud nga Kristohanon siya, nasay bulaton sa simbahan, dasig kay siya, kusog kay muhilak kumbaga. Na may mga Kristohanon nga kusog kay muhilak pero nagbuhat ra pug dautan. Unang doon ako'y wali kaniadto nga ang tinuod nga paghinulsol dili na mabase sa paghilak o sa luha, kundi ang tinuod nga paghinulsol mabase o makita nato na des tinuod nga kabaguhan. Dunay mga tao nga moangkong Kristohanon apan makihalawason, sige pangabit, biyaan ng bana, ngitag laing lalaki, biyaan ng asawa, ngita lapog laing babae. Sig pangabit. O ang uban, pakigilawas, sa lawayong pakigilawas o hakog. Kanang hakog, usapo na kanang dili gustong malupigan. O nagsimbag mga Diyos, nagtuo Ginoo pero dunay gisaligan. Mao man ay mga kahimtang sa mga tao nga nagsimbag Diyos. Mga tao nga dunay gisaligan gawa sa Ginoo, mga tao na sila nga nagsimbag Diyos. O tigbotang-botang, puro negatibo ang una-una. O palahubog, giuyunan lang nila ang paghubog o gipasumanginlan pa nila si Jesus nga ulo kunos pagkapalahubog. Doon ay mga simbahan, doon ay mga leader nga nagsangyaw nga si Jesus nagpainom dito sa Kana. Nga doon na po yung mga leader sa simbahan, mga igsoon nga moingon nga may pagani kuno, mayra kuno ning ilaha kay dili mga tadyaw, ginalon lang. Grabe ang ilahang pagpasipala. Pero nganong wala pa man sila silote? Kay wala pa moabot. Wala pa mahitabo ang pagpatingog sa trumpeta. Sa pagkakaroon ang mga tao sa atong sitwasyon karon, gipasagdan pa sa Dios ang tao. Ikaw ug ako, kumbaga, ang pulong gipasagdan, gitagaan ka o kagawasan kung magkinabuhi bakang matinud-anon o dili baka magkinabuhing matinud-anon. Pero kanang tanan, doon na resulta. Ato gyud ang anihon. Ingon dinhi,
palahubog o kawatan. Munang dunay mga wali mga kaigsunan nga kana kunong dili paghatag kanapulo usap pug kuno na sa mga ilhanan nga dili makapaluwas. Munang lalis pod ang pikas nga giwali ra na para makakwarta. Kawatan. Kay giklaro man po dito sa Malakias nga kapitulo 3:8 nga ingon ang Dios, makatarunganon ba ang pagpanikas ninyo kanako or sa pagpanikas sa Dios? Tubag diha dili apan gitikasan ko ninyo sa ikanapulo ug halad. Mga kawatan nya ingon dinhi likay bisan ang pagpakigsalo sa mga tao. So munay usa sa mga barugan nato. Kita gani kag mga tao nga kana bitawng mga hipokrito. Gawas lamang sa mga taong nagbisyo o niya naningkamot na mabago, tabangi sila. Tabangi sila. Na kay pamilya nga nagbisyo o niya naapaaning mga buhata o niya ang dasig sa Dios, dadak sila kanunay sa pagampo ug dasiga sila kanunay sa pagsimba. Ang usas mga gipakita din ni Apostol Pablo katong mga tao nga angay likayan, katong mga tao nga nagdala na sa mga bulaton sa simbahan pero kanunay rang nagbinuang. Ya kasagaran na ba sa mga tao nga nagbinuang mao panay feeling sakto nya kinaiya layo kayo sa Ginoo. Sa muna imo gyud nang likayan. Humani mo pasidani, humani mo tudloi, humani mo atimana. Kung dili gyud madala sa pulong sa Dios, likay sila. Pero ayaw kalimti ang pag-ampo sa Dios para nila. Samtang buhi pa. Nganong kinahanglan likayan ang mga tao nga mga hipokrito, mga taong nagpatuo nga sakto. Kay dili na makatabang nimo aron ka makapadayon sa tinud nga pagpangalagad sa Ginoo din ka gitawag. Nya aron pod makalikay ka sa gitawag impluwensya sa dautan. Kay usa gyud sa mga gikinahanglan nato mga kigsunan aron dili kita mahiapil aning pagsugod sa silot inigtingog na sa mga trompeta, mga igsuon ko sa Ginoo. Kinahanglan magpabilin tang matinud-anon. So unsa may mga gikinahanglan nato nga paningkamutan aron mahimo tang matinud-anon. Ang gikinahanglan natong paningkamutan aron makabaton tag kinaiya nga matinud-anon gyud, faithfulness, matinud-anon mga kigsunan. Mao gyud ang pagpaduol diha sa presensya sa Dios. Kumbaga, maghari kanunay ang balang espiritu. Sa atong kinabuhi nga Kristohanon, usa sa mga gidasig sa Dios sa ato ang pagpangalagad, paharion gyud nato ang balang espiritu. Ingon si Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 5:16, labaw sa tanan paharian ninyo ang balang espiritu ug ayaw tumani ang tawhanon nga kinaiya. Diha giklaro nga sa atong pagpangalagad, yes na apakay tawhanon nga kinaiya. Pero dapat dili na nimo gamiton. Dili nato na uyunan. Kabalo namang gyud taon sa ang tawhanon kinaiya, kini gipisa-pisa o giklaro sa sulat ni Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19. Diha ta dapat magpraktis sa pagbalibad sa tawhanon kinaiya. Ang pagkasaputon, likayan. Kung saputon ka, o niya, naamanggoy mga kinaiya gyud nga saputon, like, sa example, saputon ka nga, kana bitawng naamay mga tao nga, mayo raman tag kinaiya, nindot man kaayo nga kinaiya, pero ayaw ra gyud og palabha, kay mubo kay nagbuot kong palabhon para dili ka sa puton, ayaw na lang pod panglaba.
pag-practice na lang pod og suot nga way laba-laba perti pong pagkabahuan, no? Ay na lang yun paglaba. Likay ang pagpanglaba kung sa puton ra kas pagpanglaba. Example lang nga. Example lang. Na may mga tao, mga kaigsunan nga, sa puton kon kanang walay kaon. Di ba? Sama sa kinabuhi ni Hisaw. Di siya maka-control. Dili siya makapugong siyang kaugalingon kung way kaon. Usa sa mga gikinahanglan, kanang diha ka magbansay. Imuhang triningon ang imong kaugalingon, disiplinahon imong kaugalingon kung pananglitan sa puton kung way kaon, kanang pagbansay og puasa. Pangayowa sa Ginoo nga kung wa kay kaon, di na ka sa puton. Diha ta dapat magpractice magbansay. Kay kinahanglan man gyud nga kana bitang buntugon nato kining tawhanon nga kinaya. Ang gisugo diha sa Biblia, diha sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 5 man siguro na. Patyan ninyo ang tawhanon kinaiya. Unya ang tawhanon nga kinaiya diha, una diha ang kailibgon. Ato sa nang lion dito sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 kining tawhanon nga kinaiya. Kay mao man ni kasagaran gyud nga makapadala sa tao aron dili siya malangit. Kanang makapadala sa tao sa sala. Kanang tawhanong kinaiya. Diha ta dapat kanang magbantay. Kay ang tao nga nagkinabuhing tawhanon, dili gyud na makapahimot sa Dios. Ang tao nga dili makapahimot sa Dios, ang giklaro sa Biblia, dili gyud na madala sa safety nga lugar. Kung buti pasabot, maapil sa silot. Pero dili pa na ang katapusan sa kalibutan, ang kapitulo 8. Kay doon na pa magyoy mga gipang sulat diha nga apan bisan pa sa mga panghitabo, wala gyapon sila maghinulsol. So naay mga naapa ang kaluwasan diha, giablihan pa ang kaluwasan diha sa kapitulo 8 sa gipadayag, pero limitado na lang ang gipakita diha. So dinhi sa Galacia kapitulo 5:19, sayon kayo pag-ila sa buhat nga tawhanong kinaiya, makita kini sa salawayong pakigilawas. So kanang salawayong pakigilawas maunay buntugon gyud na. Kung nag-ipon ka, kung ang tao nag-ipon sa babae og ang babae og lalaki nag-ipon, naay pakigilawas o niya dili wala pa sila mahiusa sa Ginoo, kinahanglan mabuntog na nila. Sa unsang pamaagi aron mabuntog nila kining salawayong pakilawas, di magpakasal sila. Magpakasal. Pero usas mga problema ron sa mga simbahan, dunay mga tao nga adunay lalaki nakigpuyo sa babae nga dili kasal. Og dili ra ba gyud makasal kay minyo ang usag-usa. Ang problema mao ni nga dunay mga simbahan nga nahaylo lang pod sa dili mao nga pamaagi nga gikas Biblia. Adunay mga simbahan nga katong mga nagpuyo-puyo, naglibin-libin, nagkabit-kabit, gikasal bisag dili gyud makasal. Gikasal sa gitawag holy wedding. Balikwaot kaayo nga mga desisyon sa uban nga mga nagdalag mga simbahan, mga desisyon nga ilahang gihimo diha sa ilang gidumalang simbahan nga dili gyud nato makita sa Biblia. Og maunay usas mga kana bitang kapariha sa nasakpan ni Ginoong Hesukristo nga simbahan. Kaysa pagkanaog manggod ni Ginoong sa una manggod pag-anhin ni Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan, sa dihang miadto sa mga kasimbahanan sa iyang panahon, dunay mga simbahan nga iyahang na matikdan nga ang giwali ug ang gitudlo dili na pulong sa Dios kundi pagtulunan na lang sa tao. Kini ato nang mabasa diha sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 8 ug 9. Nga ang ilang pagsimba ng mga tawhana dili na makapalipay sa Dios. Kay ang gitudlo nila sa mga tao, ilahang gipatuo nga kini pagtulunan sa Dios, pero nadiskubrihan ni Jesus nga pagtulunan di ay tos mga tao.
hinimo lamang di itos mga tao. So dunay mga simbahan mga kaigsunan nga ang ilang gitudlo ug ang ilang gipatuman gibuhat diha sulod sa simbahan dili na pagtulunan sa Dios kundi pagtulunan na nga hinimo lamang sa mga tao. Ug usapon na sa kanang gibuhat ni Moses nga gigamit pod nga rason sa mga Parisiyog sa mga Hudyo sa panahon ni Ginoong Hesus nga miingon ang mga maalamon kunuhay nga mga tao sa pag-abot ni Ginoong Hesus. Ingon ang mga tao nga mga Hudyo, Parisiyo man siguro na giingnan nila si Hesus. Nganong nagtugot man si Moses sa paghimo og sulat sa pagkigbulag. Si Hesus miingon, ang tinuod dili na mao'y sinugdanan. Napugos lang na si Moses sa pagsulat og pakigbulag kay mga gahi mog ulo. Apan ang Dios miingon nga ang nahiusa sa Dios dili bulagon sa tao. Pero nahitabo gyapon ni sa atong panahon karon nga dunay mga simbahan nga ang mga leader mihimog mga laka nga tawhanon nga ang lalaki o ang babae nga minyo na nibulag sa iyang tinuod nga sawa, nibulag sa tinuod nga iyang bana o niya nakakitag lain nga lalaki, laing babae, kasal-kasalon sa. So dako kay na siyang balikwaot sa Biblia o sa mensahe sa Dios. Munay mga salawayon nga mga pakigilawas. So kinahanglan na siyang buntugon sa unsang paagi. Kinahanglan ang tao nga dili makasal dili gyud na kasal-kasalon. Bulagon gyud na. Pero dili pinugos. Dapat sila mo'y magdesisyon. Hugaw og hilas nga mga buhat, dapat ato nang buntugon. Unya kung pananglitan na ay hilas o hugaw nga mga buhat sa atong kaugalingon, ayaw gyud ipanumangi libisan kinsa. Dili na dawaton sa Dios ang rason nga nganong hilas ka, hugaw ka tungod na niya, dili. Kay ang matag usa nato kakinabuhi dunay kaugalingong desisyon. Wala ta himo ang ulipon sa tao. Ikaw dunay kay kagawasan. Ang asawa dunay kagawasan, bana dunay kagawasan sa pagdumala sa iyang kaugalingon. Dili gyud na dawaton sa Dios kung ang asawa mo rason nga tungod sa bana hugaw siya hunahuna, dili na. 20 ningon dinhi ingon man sa pagsimbag ni Dios o pagpamarang makita usab kinis pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil kasina kapungot kakog o pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamatuyangon sa lawas nun, kaibog uban pang mga butang asama niini. Wa gyud luna sa gingarian sa Dios. So din kini mao ay atong butogon mga kaigsonan. Paliko. Mao ni angay natong butogon para dili ta mahiapil sa silot unya nga mahitabo diha sa gisulat sa gipadayag kapitulo 8. Buntogon gyud nato kanang tawhanon nga kinaiya. Ato gyud nang wagtangon sa atong kinabuhi. So unsa may makatabang nato aron mabuntog nato ang tawhanong kinaiya. Ang giingon ni Apostol Pablo, patyon gyud nato ang tawhanon nga kailibgon. Ako tong basahon ang Kolosas kapitulo 3 versikulo 5. Ingon dinhi sa kapitulo 3 versikulo 5, ang daan og ang bagong kinabuhi. Busapat siyan ninyo ang kaibog nga kalibutanon nga naka ninyo. Sama sa salawayong pakigilawas, kalawayan, kaulag, dautan nga kailibgon, kahakog nga mao'y usa ka paagi sa pagsimbag ni Dios. Diha giklaro gyud mga kaigsunan, kinahanglan makalingkawas ta ana. Kay kung makalingkawas ta sa hingpit mga kaigsunan ko sa Ginoo, giklaro gyud diha nga dili gyud ta mahiapil sa silot nga ipakanaog sa Dios sa dihang patingugod na sa mga anghel ang mga trumpita sa panahon nga silutan na ang kalibutan. Kinahanglan buntugon gyud nato ang atong pagkatawhanon. Tawhanong kinaiya.
ang makatabang nato aron mabuntog nato ang tawhanong kinaiya. Daghan nga mga pamaagi. Una, paduol kanunay sa Dios, palayo sa mga taong tawhanon. Kay kung magpaduol ka sa Dios, o niya, paduol po ka sa mga tao nga nagsigirag buhat og maayo, nagsigirag buhat og dili maayo mga kaigsunan, maimpluwensyahan manggug ka, matakdan ka ba? Kinahanglan imog yun ang ilayo ang imong kaugalingon sa mga taong nagbinuang sa pagpangalagad. Imog yun ang ilayo ang imong kaugalingon sa mga taong wala magseryoso sa pagsunod sa pagtulunan sa Dios. O katungdana nato na katungod nato ang pagdumala sa atong kaugalingon samtang doon na pa'y panahon. Paduol ta diha sa presensya sa Dios. Likaya nato ang mga tao nga mga nagtuo Ginoo pero wala mabag-o ang kinabuhi. Ang makatabang gyud nato mga kaigsunan ang pagpaduol ra gyud kanunay sa Dios. Dili gyud nato undangon ang pagpaduol. Kung doon na may mga tao nga naapay bisyo, moingon kung normal na siya kung bag-o pa. Pero kung nagpagamit na ka sa buluhaton sa Ginoo, like example, nagwali na ka, mingsod na ka sa gitawag trabaho diha sa simbahan, like example, nahimo na kang leader, nahimo na kang worshiper diha, praise and worship ka diha, worship team ka diha, yan nagbinuang lang kasi imong pagpangalagad. Usanas mga dako kayong problema sa simbahan. Mao na nga usa sa angay natong utingkayon karon ang ato ra gyung kaugalingon. Kinahanglan magkinabuhitang matinud-anon sa atong pagtuo kang Kristo. Kinahanglan magpaduol ta kanunay sa Dios. Alang sa mga tao nga doon na pa'y bisyo nga bag-o pang nangalagan o nangandoy nga mabag-o makalingkawas sa kalibutanong kahimtang. Ang akong ikadasig ninyo mao ni, ipadayon ang pagpaminaw sa mga pulong sa Dios diha sa mga awit. Paminawa ra gyud ang mga awit nga makalangit. Og paningkamuti nga mabasa nimo ang Biblia ug pangayua sa Ginoo nga dili lang kakutob sa pagbasa kundi sa pag-apply niini. Ang ako ikadbahis ninyo mga kaigsuonan alang sa mga tao nga nangandoy og kabaguhan, pagpapandong mo kanunay sa inyohang mga kaigsuonan, labi na gyud sa mga alagad sa Ginoo. Kaya kung nabatasan kaniadto mga kaigsuonan kung musulod kog simbahan, magpaampo dayon kog pastor. Dunay mga panahon human siya gwali, magpaampo, or kaha dunay mga panahon nga moadto gyud ko sa balay sa pastor or diha sa simbahan kay kasagaran sa mga pastor nga ako ang nakaila, nagpuyo man po diha sa simbahan sa Cebu City pa ko. So moadto gyud ko sa simbahan sa dili adlawng Domingo. Basta kay naara gyud ang pastor. Nya magpaampo dayon ko, magpabasa dayon kog Biblia. Unya mao gyud nay usas ako ang nabatasan kaniadto. Tinuod sa akong pagkabatan-on kaniadto, dunay mga nagpahipi, dunay mga lisod kaing tangtangon nga bisyo. Tinuod na, dunay lisod kaing tangtangon nga kinaiya sa tao. Pero sa diha nga kanunay kong nagpaampo, kanunay kong nagpapandong sa mga alagad sa Ginoo, kanunay kong mihangyo sa mga minsahiro nga matinud-anon, kana pong mga alagad nga dili bisyoso. Muingon gyud ko nga ang pag-ampo tinuod gyud nga epektibo. Tinuod gyud ang pag-ampo sa mga taong matarong dako kay kaymuan.
Kaysa akong kinabuhi mga kaigsunan, nga sige ko og pagpaampo sa mga pastor. Dunay mga panahon nga moapil ko og mga prayer meeting sa nagkalain-lain nga mga simbahan. Sa tigom sa mga kapastoran gikan sa nagkalaing mga karatula nga naghiusa sa pag-inampuay sa usag-usa. Nay mga panahon maggrupo-grupo mi atong panahon na unom-unom na itulo-tulo. Unya do na po'y magkiniusa mi sa mga pag-inampuay. Dili gyud ako kalimtan, magpapandong ko. Pastor, palihog ko, pandungi ko. Sa dihang ako nang gibuhat, ako mismo nakamatikod nga inanay ang kausaban. Ug inanay nga dunay kadasig ang akong kasing-kasing sa pagtuon sa Biblia. Dunay kadasig sa pagtuon ug pagkinabuhi niini. Ug ako na matikdan, ako mismo makasaksi sa akong kanabitang pagbati kinaiya. Makamatikod man ta. Naagay kita'y kabaguhan. Munang usas ako ang ikadvice para dili maapil ta, dili mo maapil sa silot inig patingog na sa trumpeta para ilayo ta sa Dios. Kanang ihiklin na ta. Mga kaigsunan, usas mga pamaagi nga makapalingkawas nimo gikan sa tawhanon nga kinaiya, pagpaampo kanunay sa mga alagad sa Dios. Usas mga problema sa mga tao mao ni, imbis magpaampo sa mga alagad sa Dios, dauton na noon nila ang ilang pastor. Mukompetensya hinuon sila sa ilang pastor. Imbis magpaampo, magpapandong, mukompetensya man noon. Labi na kung doon na katungdanan sa simbahan. Kung naa kay katungdanan diha sa simbahan, gipiyalan ka sa Ginoo og katungdanan og nahimong instrumento ang mga pastor aron ka makaalagad og Dios, pabilin ka magmapaubsanon dapat. Pero ang problema mao ni, kung makakita ka sa imong kaugalingon, sa imong nauna o sa imong kasing-kasing, mangkamatikod ka nga, oy, mura man og bati na ang imuhang huna-huna, imong pangapa, gipanulti sa imong pastor. Imbes magpapandong ka, murag ni kompetensya na moon ka, murag maas maayo pa manoon ka sa imong pastor. Bantayanan na kayo na. Kay dili na Espiritu Santo ang naghari. Kasi Satanas, kung imong lantaon, may kompetensya siya sa Dios. May atbang siya sa Dios. Una ako ikadvice mo ni, o ako nagtuogi ka ni sa Dios. Pag usa ka sakop sa simbahan, nagpasakop ka sa simbahan, wala magpasabot nga dili na lang po ka magpaampo sa laing simbahan. Kung nagpaampo ka sa laing simbahan, wala magpasabot nga dauto na po nimo ang imong simbahan diin kagikan. Kay dili na ilhanan sa dakong kausaban ang imuhang himo kung imo nang buhaton. Kung nagpaampo ka diha sa simbahan, nagpaampo ka sa laing simbahan, ipakita nga magpabilin kang mapobsanon. Ipakita og paningkamuti nga magpabilin kang mapailubon. Ayaw praktisi ang imong kaugalingon sa paglitok og mga pulong nga imo rang anihon, mga pulong nga dautan. Ayaw praktisi ang imong kaugalingon or ang imong dila, ayaw bansaya sa paglitok og mga dili maayong pulong kay kini imo ragyapon ng anihon. Bansaya hinuon sa paglitok og mga pagdaig. Bansaya hinuon sa paglitok sa mga pulong nga makapahimaya sa Dios, makapalipay sa Dios. Kay kung malipay ang Dios ug mahimaya ang Dios sa imong kinabuhi, abli kanunay ang iyang panalangin alang kanimo. Sultihan ti ka, pauswagon o patubuon ka. Dili ka magpabiling pipipi. Gamiton ka sa Ginoo sa pagatod sa mga mensahe o pagdasig sa mga tao. Una, ang imong pamilya. Muna nga ako ang mga advice, ako nagtuo nga kinigikan na sa Ginoo.
Samtang na malandong ko ni ini maong mensahe. Nagpahinumdong magdasig ang Dios kanako ug kanatong tanan. Nga kinahanglan atong bansayon atong kaugalingon sa pagkinabuhing matinud-anon. Sa pagkinabuhi nga matinud-anon sa pagsunod sa pulong sa Dios o pagkamapabsanon o pagkamapailubon. Likayan ang mga tao nga makapa-impluwensya dili mayo. Pakikuyog og mga tao nga sincero, tinud-anay nga nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Paminawa ang mga awit makalangit nga makahatag nimog pagtulunan, makapadasig o makapahinumdum nimo sa angay nimong buhaton. Likay ang pag-usik-usik sa mga oras o panahon sa mga butanga dili muhatod nimog kaayuhan o muhatag nimog kausaban. Kung doon na kay mga bakante sa imuhang kinabuhi, ayaw usiki. Ibasa nagbiblia o kaha makiksulti ka sa mga alagad sa Dios. O kaha mo bisita ka sa mga alagad sa Dios aron magpaampo. Kaysa ako ang nasinatian, ako lang ning i-testimony din yung tanan. Sa pagsunod nako, pagsugod nako dumala sa buluhaton sa Ginoo diyas mga simbahan. Pagsugod og Katogwali 2007. Nahimo na akong assistant pastor sa usas mga simbahan sa Barangay Santo Niño, sakop sa Tanhay. Unya, usag yun nga akong nakatunan, sa panahon nga kanang moabutong among pastor, papito nako tos among balay, bisag di pa ko kaayo di pa ko kaayo kabalong muluto og manok atong panahon na, magpasulilog yung ko nga, pastor, kanang lingkod ra ka diha, kay magluto kog manok. Bisaya, pastor, luto ko kog manok niya. First time yung ko nakaluto atong manok, kay akong gilutuan ang akong pastor. Unya, sa diha nga nangaon nami, ang pastor pod nga akong gipakaon ni hangyo pod taon nga niingon taon siya nga, John, kanang sunod gani og mag-ihaw kag manok, kanang limpyo hira kay ako ray luto. Nakabantay gyud ko nga mura og kanang dili pug gyud kaayo lami ang ako ang luto atong panahon na kay di pa lagi ko kabalong muluto. Moto nga usas ako gyung nahinumduman, inighapit gyud sa among pastor kay mulakaw man gyud to siya pila ka oras. Unya ako to siyang hangyoon nga magkuyog lang mi inig adto sa Barangay Santo Niño, lakaw na mo kus ka oras gikan sa among pinuyanan, inig ka Domingo na sa buntag. Uhigda to siya mga kaigsunan sa amo ang balay kay ako raman usa. Nya doon ako'y kaamigo sad nga kauban usahay magpakuyog ko. Usag yun nga ako ang mahinumduman, ukuha din kog Biblia, magpatudlo din kog wali. Kay ako namatikdan, kung ibisi na ko ang akong kaugalingon sa Biblia, damor na kong malab ang Dios. Damor na kong pangitaw ng Dios. Damor kong kanabitang madasig o malayo gyud ko sa dautan. Malayo ko sa bisyo. Mao na nga akong advice mo ni. Samtang naapatas kalibutan, timan nagkinahanglan tag katimbang. Nagkinahanglan tag kauban. Dunay mga problema mga kaigsunan nga dili kaya nga kitara. Dunay mga problema nga nagkinahanglan kag kauban nga muampo muhangyo sa Dios. Nagkinahanglan ka og pagpahinumdom. Ug usa sa mga gipakita sa Biblia nga mo'y muitiman ni ini mga alagad sa Dios. Mga pangulo diha sa simbahan. Mao nang akong ika-advise mga kaigsunan, kung doon na mo'y mga pastor, higugmaan ninyo. Samtang doon na pa'y panahon. Buhata ang angay buhaton samtang makahimo pa. Kay si Jesus nagligo ni ini, kung unsay inyong gibuhat sa iyang mga alagad, sa mga pastor nga nagatiman sa iyang mga katawhan, si Jesus miingon, wala ninyo ni buhata
para nila. Gibuhat ninyo ni nako, kay ako'y nagpadala nila para ninyo. Parang inana ang dating sa gisulti ni Jesus Christ diya sa Mateo 25 sugod 31. Muna niingon siya nga, bisag unsa inyong buhaton sa akong ubos nga mga sulugoon, sa akong ubos nga mga igsuon, gibuhat ninyo ni nako. Ang mga igsuon, mga ubos nga sulugoon ni Ginoong Hesus, mga tao nga nagsangyaw, mga tao nga nagtudlo, mga taong nagsakripisyo o naghago para madunggan ang pulong sa Ginoo. Oras sa ato nga programa alas 9:24, kahimtang diri sa ato ang dapit kusog ang ulan, unya medyo dili nako makita ang gawas. Siguro sunod nato nga panag-uban ato ning ipadayon ang kapitulo 8 lamang mo diretso ta sa kapitulo 9. Ako nagtuo nga naamoy nakatunan. Ako nagtuo nga daw namoy nahinumduman. Ako nagtuo nga inyong nasabtan ang angay natong i-priority sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Uting kayo nato itong kaugalingon kaysa manghilabot ta sa dili nato kaugalingon. At imano nato atong kaugalingon, susiho nato ang atong kaugalingon, bansayo nato atong kaugalingon sa pagkinabuhing mapailubon, sa pagkinabuhing mapaubsanon, ilikay nato atong kaugalingon sa mga taong makapatoksik niini, makapaguba niini, makapadaot niini, makapa-impluwensya niini dili maayo. Katungdanan nato ang pag-atiman sa atong kaugalingon. Hinumdumi si Jesus mingon, higugma ang imong isig katawo sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Unaha pagsusi ang imong kaugalingon. Unahon nato pagdumalang atong kaugalingon sa pagpaagi nga makapahimaya, makapataas, makapalipay sa Dios. Tarongon nato pagdumala atong ginabuhi. Kaya ang tinuod nga kinabuhi nga gitarong nga pagdumala sa pulong sa Dios, mahimo ning tinuod nga kahayag, mahimo ning tinuod nga panalangin sa mga tao. Maingon ang mga taong nas kalibutan, maayo gyud kaay ng mga Kristohano. Unang ako nagtuo nga sa imong kinabuhi, bisag asa man ka moabot, bisag asa man ka mupuyo, kabalo na kaon sa imong buhaton. Ilayo ang imong kaugalingon sa mga taong hipokrito. Ilayo ang imong kaugalingon sa mga taong muangkong Kristohanon apan nagbisyo. Ipaduol kanunay ang imong kaugalingon diha sa presensya sa Dios. Paghimog mga pag-awit, pagdaig sa Dios. Sultihan ti ka kung imo nang mabatasan. Daghan kayong mga panalangin ang giandam sa Dios nga atong gialagaran alang kanimo. Dili gina niya pakyason. Ikaw mismo ang makabenepisyo sa panalangin kay iyan ang giandam tungod kay nakapalipay kaniya. Enjoy ang imuhang pagkakristohanon. I-enjoy nato ang atong pagkakristohanon. I-enjoy nato diha sa presensya sa Dios. Ayaw kalimti ang panagtigom sa tinuod nga mga katawhan sa Dios. Doon ay mga kaigsoon nato, may ihangyo nga, Pastor, pwede ba nga makigjoin ko sa inyong panibahon? Yes, open ang tanan. Diha sa atong panimbahon. Pwede mo makasunod sa ato ang panimbahon sa matag Domingo, alas 10 hangtod sa alas 12 sa matag Domingo. Pinaagi sa atong Facebook Live, ang pulong mo kinabuhi ko. Pasalamat ko nga, gibutangan po tag generator dere, pero wala pa man tuod ko kahangyo sa tagiyan niini. Ako pananglitan, madomingo, brand out, pwede ba natong magamit para sa panimbahon? Kay kung pwede magamit sa panimbahon, naka-on man ang tanang wifi dire, kung na makaandar ang generator. So, bless po kayo ta, nga ihatag itugot ni sa gipialan sa Ginoong generator, kay naman tayo generator dire. Pero doon na ni gipialan sa gipilan ang Ginoo ani. So siguro makapananghid ko ani kung pananglitan ay ni kadomingo brand out magamit ni siya. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin ka natong tanan. Usbon nako
tutuki ang imong kaugalingon. Kay tutukan sad nako ang akong kaugalingon. Utingkayon, eksaminon, kay dili ta mga tubang para sa dili na to kaugalingon. Sultihan di ka, ang giklaro sa Biblia, ang imong atubangon dito, ang imong ibuhat, ang imong gipamulong. Mo nga tubang ta para sa atong kaugalingon. Dili para sa dili na to kaugalingon. Ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban, magaproteksyon kaniyo. Magampo ta sa dili pa ko manamilit, kaya itong oras alas 9:29 naman sa kagabion. Atong pasalamatan ang Dios sa iyang mga pulong og mga mensahe nga atong nadunggan ng katunan sa atong panaguban. Doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud ninyong ipaabot diri sa atong nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Dios magauban. O pwede ra gyud nga inyong ipaabot diri sa akong account Gideon Candelario o i-message sa ako ang number 09326384-134. Magabot ta. Amahan na mo nga Dios sa mga kagagahom. Nagpasalamat kami sa imong pagpahinumdum kanamo, sa imong pagtudlo kanamo kung unsaon namo pagatiman ang among kinabuhi. Salamat o Dios sa imuhang paghatag kanamo mga ideya, mga pamaagi aron among maampingan ang kaluwasan nga among naangkon sa dihang mintug midawat kami kanimo. Aron dili kamay mahay-apil o dili maka-apil gyud makasinati sa silot nga imong ipakanaog sa panahon nga imo nang patingugon ang mga trompeta nga gidalas imong mga anghel. Salamat o Dios nga imo kaming isafety kanunay, imo kaming gilikay kanunay sa mga katalagman. Sa among pagkatulog uban ni kami. Tagbua ang tanan nga mga gikinahanglan sa imong katawhan. Proteksyon ni kami. Mo'y salig diha kanimo ang tanan. Mga pagdaig, pagpasalamat, dungog himaya, alang lamang kanimo o para lamang kanimo amahan. Sa ngalan ni Jesus. Jesus name. Amen. Amen. Kini nyo igsuon, Pastor Gideon, moingon na usab sa itong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night. Ang Dios magpanalangin sa tanan. Pagday, nag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalay, mga pagday, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad
Matulad na ang tanan, itugyan na ang tanan.